Mga lihok protesta di pahigayon atul sa adlaw sa State of the Nation address ni Presidente Noynoy Aquino. Lawas sa usa ka 49 anyos nga babae napalgan human sa tulo ka adlaw nga pagkawala sa lungsod sa Balamban, samtang patay nga lawas sa usa ka tricycle driver napalgan sa usa ka bakanting luna sa Cordova. Inahan ng himakak nga patay ng daan ang iyang gisabak nga gianak sa Talisay District Hospital. Mga subject sa massive anti-illegal drug operation sa Barangay Pulang Bato nakasibat. Barangay Lorega, San Miguel, dili moyon sa pagpapalhin sa taga Doña Pepang Cemetery sa ilang barangay. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Lunes, petsa 27 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita, inubalan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, ana-ana karon sa Kongreso si Presidente Noynoy Aquino alang sa ikaunom ug katapusan niyang SONA kung State of the Nation Address dinhi sa Sugbo. Nag-atang na ang mga Sugboanon kung unsay ibatbat sa presidente sama ni Cebu Archbishop Jose Palma nga gustong maibaw kung duna bay nahimo si Pinoy alang sa kalikupan. Nakauyon silang Mandaue City Mayor Jonas Cortez ug Cebu Chamber of Commerce and Industry President Teresa Chan sa pamunuan ni Pinoy gumikon sa paglambo sa ekonomiya ingon man sa mga infrastruktura. Andrea Patanya, Suginlimi. Lauman nga sa katapusang State of the Nation address ni Presidente Noynoy Aquino karong taud-taud, ipahibaw na sab niini ang iyang mga proyekto nga nahimo o gustong makabot sa nahabiling mga buwan sa iyang termino. Apan buot ni Cebu Archbishop Jose Palma nga madunggan gikan ni Pinoy kung unsa ang plano niini alang sa pagpreserbar sa kalikupan. We are aware that in many places we have, well, sad to say, abused. You can almost use the word prostituted, the many natural resources that we have. I think we should be also extra discerning on how we should react to the sometimes just simplified presentation of something. Gusto sab mahibaw-an ni Palma ang proyekto sa presidente aron maminusan ang brain drain. Kay iyang naobserbahan nga daghan na kaayong mga Pilipino nga dunay abilidad ug talento nga mipugo sa paglarga paingon sa gawa sa nasud tungod sa mas dagkong oportunidad. There are people who are employed here, but there are so many who, for some reasons or another, are out of the country when in fact probably they could be working here. Things like that. What else can we do so that we can use these talents for the good of our very own people? How much of the investment do we need to be invested here? Natagbaw ra sa nahimo ni Pinoy si Mandaue City Mayor Jonas Cortez kay nakatampo kini sa economic growth. Daghag mga infrastructure projects nga gipatuman karon sa Mandaue nga bisan og lagda og perwisyo sa mga motorista, makaayo ra man sab ni alang sa tanan inig kahuman. Nakita nato ang kausaban. And a clear indication is the businesses, ang economic boom nga nakapot sa Pilipinas. Gani ang Cebu nakakuan man kita sa kausaban sad, and there are projects being implemented. Dili lang yun nato makuan satisfy ang tanan. Ang pangu sa Cebu Chamber of Commerce and Industry Teresa Chan, 8 or 9 ang ihatag niya nga score sa performance ni Pinoy. Paspas kuno ang paglambo sa ekonomiya, ubos sa iyang administrasyon, kay mitaas ang pagsalig sa leader sa ubang nasod tungod sa pakigbatok ni Pinoy sa korupsyon. Gikalipay sab niya ang mga proyekto sa Sugbo, sama sa pagpalambo sa Mactan Cebu International Airport ug pagsugod sa bus rapid transit kun BRT system. Because of his honesty and his desire to really get rid of, rid this country of corruption, and because of his good corporate governance, we earned the trust of the international community and even of the Filipino people in general. So that alone, of course, earned us credit upgrades, which of course saved us interest expense.
Dugang ni Chan, daghan pa sa bugangay palambuon sa nasud sama sa serbisyo sa mga telecommunication ug electricity companies ug pagpapaspas sa internet connection. Our telecommunications and power are still higher in cost than other countries, and of course we all know that our internet is also not as fast and more expensive. So maybe I'd like to hear programs or policies or what they're doing towards that. Tulo ka qualities ang gipangita ni Chan sa mupuli unya ni Pinoy. Hini mao ang sinseridad ug kamatinud-anon, dunay competence ug labaw sa tanan, kasing-kasing alang sa tinud-anay nga pagserbisyo. Andrea Patenia, News 5. Sama dito sa kauluhan, daghan sab nga mga lihok protesta ang gihimo dinhi sa Sugbo aron ipadayag sa mga militanteng pundok ang ilang kasagmuyo sa unom ka tuig nga pamalakad ni Aquino sa nasod. King Perez, Suginlimi. Sa buhatan sa DSWD-7, nipadangat silang kasagmuyo sa Administrasyong Aquino, kining mga pundok gikan sa amihan ng Sugbo, nga biktima sa bagyong Yolanda. Kay human sa duha ka tuig sukad migo ang super typhoon, dunay gyapoy wa makadawat og emergency shelter assistance kon ESA gikan sa DSWD. Naatlan nila si Regional Director Merceditas Habagat nga namulong ngadto sa mga sakop atol sa regular Monday program sa DSWD-7. Gipadayag ni Habagat nga nabuhat silang ahensya ang tahas sa pagpang-apod-apod sa ayudang pinansyal. Gani sa 16 ka mga dakbayan ug lungsod nga apektado sa bagyo, liquidated na ang na-release nga ESA kon emergency shelter assistance ngadto sa mga lungsod sa Madridejos ug Tabogon. 8 pa ka mga LGUs ang ongoing nga nag-release niini. Wa pa makuha sa lungsod sa Poro ang ilang tseke, samtang ang mga lungsod sa Tuburan ug San Francisco padayon pang nagproses sa mga dokumento alang niini. Duna say mga LGU sama sa Santa Fe ug Tabuelan nga duna pay balanse sa pag-release sa mga hinabang. Samtang ang lungsod sa Sugod lang ang mi-wave silang katungod nga mo'y mang-apod-apod sa ESA. Mao nga gipasabot ni Habagat nga di angay paninglan ng DSWD sa mga kakulian sa distribution ug ipabot ngadto sa mga LGUs ang ilang problema. First quarter of January, this year, 2015, the funds were available, kaya lang dugay ang ubang local mo submit sa final listing. Apan wa matagbaw ang mga biktima sa tubag ni Habagat. Kisubay silang nahibawan sa mga gipunduhan sa Office of the Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery o OPAR, daghang pondo ang wa pa ma-release sa DSWD hangtod karon. So amo ni gigwan para mapaabot ko sa ang katubagan ay Sama sa naandan nagpahigayon ug managlahing protesta ang mga pundok diri sa Dalan Colon atol sa State of the Nation address ni Presidente Noynoy Aquino tungod kay hagbong sa unom ka tuig si Pinoy sa paglingkod siyang katungdanan. Managlahing tema og mga suliran ang ipadayag sa mga rallyista, dinlakip sa People's Sona mao ang State of the Transport Address. Dinaningil sa presidente ang mga kahugpungan sa mga drivers sa pagpatuman sa mga polisiya nga mopabor sa transport sector. Hangtod karon nagpabiling babag sa mga PUJ drivers ang Oil Deregulation Law, buhi sa gasolina ug ang Joint Administrative Orders. Sa problema sa sektor sa driver o dili lang gani sa driver kaning panawagan nato nga pagwagtang o pagpabasura sa oil regulation law nga kanunay na ginasagit sa katawhang Pilipino. At bang sa People's Sona, kini mga labor group sama sa partido ng manggagawa ug bukluran ng manggagawa ng Pilipino. Dindo na sila'y budol fight ug ipakita ang pagkaong Pilipino nga hangtod karon nagpabiling buwad ug itlog ang sudan. Kay matud pa nila sa unom ka tuig sa pagduma nga pagduma ni Pinoy, ang masa misamot ka pordoy. Kung naabay, pwede mo balik siguro sa grade 1. Di lang simpleng nahagbong. Papalikon pa siya sa grade 1. Wala siya'y katungod para maging presidente. Ang palpak nga pagpanalipod ni Pinoy sa interes sa nasod sama sa hisgutanan sa Scarborough Shoal mao gipahimugatan sa Kilusan, Cebu. Ilang gialegar nga ito gihapon sa Estados Unidos ang presidente sa pagsunod sa mga taktika batok sa China, inay diplomasya ang ipatigbabaw sa pagresolba sa gilugang teritoryo.
Wa sa patubaga ni Pinoy ang Estados Unidos sa kamatayon sa SAF-44 nga mao man unta ang nagplano sa pagdakop sa mga terorista nga naa sa teritoryo sa mga rebeldeng Moro sa Maguindanao. Hagbong siya sa panglantaw punto di bisa sa katawhan kay ang iyang tinuod nga boss na pamatud-an niya for 5 years now nga ang tinuod nga boss niya ang US. King Perez, News 5. Gimonitor sa Commission on Human Rights ang kaso subay sa kamatayon sa babaeng masuso nga namatay tungod sa giingong malpractice sa mga doktor sa Talisay City District Hospital. Andrea Patenya, Suginlimi. Gitun-an karon sa Commission on Human Rights ang kaso ni Baby Christine, kinsa na tawo nga suhi sa Talisay City District Hospital apan gitiwa sa paghimugso sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Wa pamilusad og formal nga investigasyon ang CHR kay naghuwat silang opisyal nga hangyo gikan sa pamilya sa bata. Di angay mabalaka ang inahan niini kinagsugod na og imbestigar ang Department of Health Region 7. Well, kung na ay request ang family, no? Hulad sila complaint, mandate maginamo ng akimanon ng ilang reklamo. So, most probably, mo initiate ng investigation, no? Pero sa pagkakaroon, waiting is sa kanang decision sa family, kung they are most welcome kung manis sila sa kusina. Dugang sa CHR7, kung muhangyo ang pamilya, mahimo nilang ipaubo sa re-autopsy ang lawas ni Baby Christine aron mahibaw-an ang tinuuray nga hinungdan sa kamatayon niini. Bisan na og nalubong na siya, we'll do the necessary re-autopsy and naman tayo forensic expert na coming. So, we'll standby lang na sila upon request sa atong investigators. Panghinaot lang sa CHR7 ngadto sa mga pamilyang magpatabang kanila nga mulahutay gyud sa kaso kay daghan kaayo silang investigasyon nga nangapakyas human miatras ang mga reklamante sa tunga-tunga sa proseso. Wa una magpa-interview ang mga opisyales sa DOH7 kabahin sa maong kaso ganiyang buntag kay tagbuon usa nila ang mga pangu sa VSMMC ug TCDH aron makapagawa sila og official statement ngadto sa mga tigbalita. Una nang mipadayag ang pangu sa Talisay District Hospital, gawa sila'y nabuhat nga kalapasan kay patay na kunong daan ang bata sa wa pa nag-labor ang inahan kay wa sila'y na-detect nga heartbeat sa bata. Andrea Patenia, News 5. Silubong na kagahapon ang masuso nga giingong namatay tungod sa sayop sa pagpanganak sa mga doktor sa Talisay City District Hospital. Gusto sa inahan nga patubagon sa ilang mga sala ang mga doktor. King Perez, Suginlimi. Unang gidala dinhi sa Santa Teresa de Avila Parish ang patayng lawas ni Baby Christine. Aron pabendisyonan sa mga ginikanan ug kabanay, una pa nila gidala sa Talisay Catholic Cemetery aron malubong. Niadtong Biyernes sa gabi nakagawa sa tambalanan si Charito, ang inahan sa masuso. Ug iyang gidenay ang pamahayag sa TCDH nga patay ng daan ang iyang anak sud sa iyang tiyan. Matud ni Charito, gibalhin na lang unta siya dayon sa laing tambalanan ug wa magpatuga ang mga doktor sa pagpaanak kaniya. Wa kuno siya ingna sa mga doktor nga patay na ang iyang gisabak, samtang anaa siya sa delivery room. Wa sab kuno magkadimao ang nagpaanak kaniya, dihang unang migawa sa mga tiil sa iyang anak. Gani nagsud gawa sa mga doktor sa delivery room, nga sama sa wa na masayod kun unsay buhaton. Dinhi na sila gitambagan nga dadon sa Vicente Soto Memorial Medical Center, apan nalangay kay nahutdan og gasolina ang ambulansya. Nangalingo ang doktor. Susugan sa Manila Kaluoy sa bata, nakahilak ang doktor sa gibuhat nila siya. Ma'am, kaya ba ka? Ang pusod sa imong anak giputol. Tapos nangangako ako, ha? Wala dyan ko. Gingong ang pagdutog pagpugos sa mga doktor siyang tiyan aron magawas ang iyang bata, mo'y gikamatyan ni ini. Gibuti agsab ni Charito, nagikuha sa tambalanan ang mga medical record sa pagsabak gikan sa Barangay Health Center sa Mohon. Nanawagan kini nga moangkon na lang ang mga doktor sa ilang sayop. Sa moangkon na kung saan, moangkon lang tayo sila, sa ilang gibuhat, din sila matak sa ilang kay anghel ba na ilang ginanagya nga mamakak pa sila. King Perez, News 5. Barangay Lorega, San Miguel, dili mo dawat sa mga lumulupyo gikan sa Doña Pepang Cemetery. Suma sa Sangguniang Bayan, dili sila makadawat sa i-relocate tungod kay adunay mga nagpuyo sa barangay nga wala pa makaangkon og luna sa ilang barangay. Leslie Camna de Vistil, Suginlimi.
Usa ka resolusyon nga giaprobahan sa Sangguniang Bayan sa Lorega, San Miguel, mipadayag silang pagsupak sa pag-relocate sa mga lumulupyo sa Doña Pepang Cemetery sa Barangay Careta ngadto silang barangay. Ilang gihangyo ang mayoro ang buhatan sa Department for the Welfare of the Urban Poor nga di sila mudawat kay aduna pay mga biktima sa sunog sa Lorega nga wala pa makaangkon sa ilang luna. Wa sab kuno moagi og public consultation ang plano. People of our barangay, no? I mean, God, we still have 60 plus families awaiting for accommodation and to be properly relocated. And now here this another I don't know if I'm not mistaken 40 families daw ko na lang gistoryaan din na. Nga ibot tay suksok na mo dre. My God, asa na ipamutang nila? Dugay na nagiplanuhan na day nga ibalhin nila ni. Yeah, nowhere in our meetings, nowhere in our discussions with the DEWOP nga they have this ulterior plan diay nga magbutang diay mga tao sa among barangay sa among kagulihong doorsteps. Apan mato ni Mayor Michael Rama, adunay igong luna sa barangay alang sa mga taga Doña Pepang ug dili makabuot ang barangay sa City Hall tungod kay yuta kini sa syudad. It's not for Barangay Lorega because the one who owns a property is a public property. Hence, who owns the property will be in a better position to make the judgment. Himuon sa City Hall nga usa ka heritage park ang Doña Pepang Cemetery. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Ang mga provincial hospitals mao ang naghatag og labing dako nga income sa lalawigan sa Sugbo sa unang 6 ka buwan ning tuiga. Gitingwa sa Kapitolyo nga mosaka ilang revenue karong tuiga ngadto sa 2.8 billion pesos gikan sa 2.4 billion pesos sa milabay nga tuig. Andrea Patanya, Suginlimi. Funds management. Gibarugan ni Cebu Provincial Treasurer Manny Gial na di nila bawion ang excess sa 5,000 pesos ka Productivity Enhancement Incentive kun PEI nga gihatag sa Kapitolyo ngadto sa ilang mga empleyado ni atong miaging tuig. Gipauli sa Commission on Audit ang dulan 30 milyones pesos nga sobra sa incentive nga gipanghatag. Ubos sa Executive Order number 80, 5,000 pesos ra ang PEI nga mahimong ihatag ngadto sa mga empleyado. Apan mato di Gial, 9,000 pesos ang labing gamay nga PEI nga gihatag sa Kapitolyo ngadto sa casual employees samtang moabot sa 60,000 pesos ang labing dako alang sa mga department heads. Mato di Gial, ang executive order alang ra sa national government ug dunay laing executive order nga nag-ingon nga mahimong palabuan sa mga local government units ang 5,000 pesos kung duna sila'y extra nga pundo alang niini. Gani, suportado kuno ilang lakang sa Department of Budget and Management. As regards to legality, regarding the PEI, we have a strong legal basis. Naatay legal ang pag-disburse actually nato sa PEI. And at the same time, we have the funds. Malaumon siya nga di dayon sila silutan sa COA hangtod nga di madungog ang ilang habig sa maong issue. Samtang gipahibaw sab ni Gial nga maayo ang performance sa income and collection sa probinsya sukad 2014 to 2015. Gani, ubay-ubay ilang nadawat nga pasidungog sugod niadtong miaging tuig sama sa highest growth rate from locally sourced collection sa Region 7, Seal of Good Financial Housekeeping, first in the collection of fees and charges, second in real property tax collection, ug second in business tax collection sa rehiyon. Well, of course, gusto siyo nga ang atong mga taxpayer have confidence with our local officials kay ni contribute man sila, ni buhis man gid sila. Kung naata na nga mga efficiency nato sa atong collection, ma-achieve nato, ma-funded of course nato ang atong budget for the year 2014 as well as 2015. 2.438 billion pesos ang nakolektang kwarta sa Kapitolyo ni atong 2014. Samtang 2.859 billion pesos ilang target collection karong tuiga kung mahinayon ang pagkahalin sa luna sa Kapitolyo sa May Maria Luisa nga tag 144 million pesos. Gikan Enero hangtod Hunyo ning tuiga, ana sa mga 1.4 billion pesos ang income and collection sa Kapitolyo. Top sources sa ilang income and collections mao ang provincial hospitals, real property, kita sa Cebu South Bus Terminal, tax sa sand and gravel ug transfer tax. Andrea Patenia, News 5.
Makikitagbo si Mayor Michael Rama sa pamunuan sa mga telecommunication companies bahin sa ilang mga cell sites nga gireklamo sa mga residente sa Sitio Calvary sa Barangay Apas nga gingong nakaingon nga nagkasakit sila og cancer gumikan sa radiation. Bukod sa mayor nga makuhaan sa ilahang habig ang telcos nga moy na nag-iya sa maong mga cell sites. Tahuron sab sa mayor kung adunay ipagawas nga order gikan sa konseho kung tantangon gyud ang gimontar nga mga telecom facilities. Kay nung duman nga ang mga namuyo duol sa cell sites, gipahigayon og signature campaign aron ipatangtang ang maong mga cell sites. Gani nagpatabang sila sa konseho aron mapatuman og mapadali ang pagtangtang sa maong cell sites nga ilang gituohang hinungdan nga nagkasakit og cancer. Aron nga, we will all is well that ends well. And by now, I think shall we say, cell site owner must have already had options. Now, if the direction really is to implement the order, then that order has to be implemented. Nagkadaiyang anti-drug operation gihimo sa kapulisan ni adtong weekend. Tulo ka subject na kasibat. Sugin ni Ryan Sorote. Wa na makaipsot sa gihimong pagpangronda sa kapulisan sa Parian Police Station ang gipasangin lang drug pusher sa Barangay Lorega, San Miguel niadtong Sabado nga si Randy Bunala alias Rannan pinaagi sa search warrant gikan kang RTC Judge Gilbert Moises sa Branch 18. Apan matod sa dinakpan, pangonsumura niya ang nakuhang shabu. Ganda po yung surveillance. Pila ka semana? 3 weeks. Igor mong soyo, sir. Ginagmayram ako. Ginagmay ang imuhang baligya? Gamit naman ko, sir. Among gamit ra ka? Konsumo naman ako, sir. Konsumo rin Na Ano na may kwarta? may kwarta nga. Nagdala gini konsumo ha? Na mga amiga na kong mamiguan ha. Palitan na lang po ba? Dihan na palit ko ha. Naguna sa listahan sa kapulisan ang sityo dita sa Barangay Pulang Bato sa 8 ka mga dapit sa bukirang barangay sa Dakbayd, Sugbo kundiin naghitag ang ginanding drogas nagihimo ng negosyo sa mga pamilya sa lugar. Niadtong Sabado sa kadlawon mihib og halapad nga anti-drug operation ang kapulisan nga sakop sa RAIDSOT, ARSOG, PIB ug RPSB aron pag-serve og search warrant sa 3 ka mga panimay nga giingong tinubdan og shabu sa dapit. 7. But there is a probable cause to believe that Pakyas ang kapulisan sa pagsikop sa mga subject nga silang Fernando Bourbon, Rodelio Buntuyan ug Brian Buntuyan nga mga level 2 drug pushers. Doon na hinuin nakuhang binulto nga mga shabu sa panimay sa Mabuntuyan ug armas sa balay sa mga Bourbon. Nasakpan sa mga kubol-kubol nga nahimutang luyos sa mga balay sa mga subject ug anaa sa kilid sa sapa. Gipangkuba kini sa mga kapulisan. Wow, okay boss, tingnan nagtapak na ko aning bayan. Ubay-ubay sab nga pinakete nga shabu ang nasakmit gikan kang Marlon Maunes nga paingon mag-deliver. Moabot og 7,000 pesos nga balor sa shabu ang nasakmit sa operasyon. Padung kahatod. Dili, maligya gyud. Ikaw. Kisa yung palit. Ano yung pay? Taud-taud nang gipangandaman sa kapulisan ang mga operasyon tungod sa kadako o kalisod pagsud sa Barangay Pulang Bato kay dagang lookout ang mga subject. Strategically nindot ang ilang area kay layo pa lang kung na yung mga gobyerno nga masudre ma-monitor dayon nila. Di gid madali og kahurot sir ang problema. Magpatabang gyud ko nila kay dili nako kaya nga kami lang ang mangronda sa ingon ni ana nga makuan Gawas sa Pulang Bato, doon na sa dagang droga sa Budlaan, Pitos, San Jose, Talamban, Bakayan, Binaliw ug Agsungot. Ryan Sorote, News 5. Patay ang usa ka maguwang kinsa moy miatubang sa mga armadong lalaki nga nagsakay og motorsiklo nga unang namusil sa iyang manghod sa Barangay Puok sa Dakbayan sa Talisay. Patayng lawas sab sa usa ka lalaki na palgang nadugta na sa Barangay Ibabaw sa lungsod sa Cordova. King Perez, Suginlimi. Natusak sa balang kalawasan ug ulo ni Ardon Atilio. Human gipusil sa nagsakay og motorsiklo pasado alas 5 sa hapon sa may Sitio Ranger sa Barangay Puok, Dakbayan sa Talisay.
Unang gipusil ang manghod niini nga si Adrian, kinsa naigo sa iyang bukton ug batiis, ug nakadagan papauli sa ila sa sitio Nazareno sa barangay Mohon. Ang maguwang niini nga si Ardon, kinsa gikan pa sa trabaho, niadto sa nahitabuan ug kininasab ang gipusil sa wa mailhing mamumuno. Wa pa matino kung ang nagpusil sa manghod maurasab ang nipusil patay sa maguwang. Nagpaalim karon siyang sa madsud sa tambalanan ang manghod sa namatay. Kasi nasig ng atraso sir, ulit biligyan ba sa mga kuan, wala mo sa kaila. Wala na siya atraso sa mua, wasa diha sa ilaha. Butan na siya. Dead on the spot ang ex-convict na si Rene Boy Baino, kinsa gipusil gahapon sa kadlawon sa sitio Manzanita sa barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo. Matod sa saksi nga samtang siya nakatug, kalit siya nga napugwat human makadungog og duha ka sunod nga buto sa pusil. Nagtuo siya nga gidakop sa mga pulis ang mga naghantak. Apan doon na siya nadunggan nga nagagulo. Hinungdan nga nibangon siya og maoy iyang nakita nga ang biktima nga nagkadugo og dunay samad pinusilan. Gituohan nga dunay gikabangi ang biktima sa hantakan. Hinungdan nga siya gipusil. Pagbuto na kaduha, naman nagdinaganay, abi na ko read lang santak ba. No, diyan ako nibangon pag nana ko nadunggan ga ago, muto ang gitan-aw. Na may nagkuan diha, na may ga kunya nagkadugo na bitaw. Moto dito na ko ni kuan ni dagan ako sa niyawan. Nadugta na nga nakaplagan sa bakanteng luna sa sitio Ilaya, barangay Ibabaw sa lungsod sa Cordova, ang patayng lawas ni Renante Silvano, nga taga sitio Naga sa barangay Babag sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Unang nanawag og pulis sa mga opisyales sa barangay tungod sa kabaho sa dapit. Apan dihang gisusi, di na halos mailhan ang 30 anyos nga tricycle driver kinsa nagbilin og upat ka mga anak sa iyang asawa. Dunay sakuban sa kutsilyo ug bato tapad sa patayng lawas sa biktima. Mao nga dunay posibilidad nga sa maong lugar ra kini gipatay. Gisusi pa kung unsay motibo sa kamatayon ni Silvano ug kinsa ang responsable sa kamatayon niini. Wala may nakitang kuan tato. Kuan ra to nung yari yung lawas nga taason siya. Nya ayang now di na po maklaro kay dugta naman. King Perez, News 5. 49 anyos nga dalaga kinsang giingong dunay diferensya sa pangisip, gituohang gilugos og tulo ka tawo. Una patya sa mingaw nga dapit sa barangay Biasong sa lungsod sa Balamban. Leslie Caminado Vistil, sugin nimi. Kining mingaw nga dapit sa barangay Biasong sa lungsod sa Balamban mao'y pirming agianan ni Rosabeth Napoles, 49 anyos sa panahon kun masulan sa gihambing nga sakit sa pangisip. Apan wa magtuang iyang kabanay sa madangatan niini kay naadad na sila nga muuli kini sa di pa musaw pang adlaw. Sa maong lugar nakita ni adtong Bernes si Rosabeth nga wa nay kinabuhi. Gidudahang gipahimuslan una kini kay wa nay sapot usa papatya sa wa mailhing tawo. Ni adtong Hulyo 21, giyong gitawag og paniudto ang biktima siyang maguwang apan wa na kini kita. Gabi na lang wa gyud kini mitunga, mao nga nagpinangita ay sila. Milanat og tulo ka adlaw, usa pa siya makit-i sa kalibunan og gisuksok sa mga nagtapo ka saging. Tungod sa similya sa lalaki nga nakit-an sa kinataw sa biktima, gihulagway ni PO3 Marlon Pipito nga posibleng gi-rape kini. Gigulgul sab ang liog sa biktima ug duna kini mga samad siyang bukton, timailhan nga misukol kini. Ako ni mga sponsor nga nangagay sa iyong ginataw. Walang itong ilubong. Dito kay tingkuan naman yung action na magbutod ang kuan iyang pani ang kanang unod. Gilagong naman, giud. Ang possible suspect na mong gianggulo ro na mo ma'am gi-concentrate kanang mga nasa close sa area mga tao na diha. Usa pod ang kanang mga habal-habal driver. So di na mo na magkuha dili sila na mo kuanon ba. So far kanaro kana pang among gikuha na habal-habal driver o kanang mga driver sa mga dump truck. Nanawagan ang kapulisan sa mga posibleng nakakita sa krimen nga di mahadlok og mutaho silang buhatan aron mahatagan og gustisya ang kamatayon sa biktima. Mao na mong gihuwat na mo bisag na musulti na mo nga nailas ng tao nga nakita niya ana tawhana sa area nga nigawa sa area mo ra mo yung among pangayo sa mga tao nga kung naay mga information regarding nga kita na nilipita ng orasa. Leslie Caminado Vistil, News 5. Yan mga kapatid, musunod dayon paghumanan nitong balita ang live coverage sa TV5 sa State of the Nation address ni President Noynoy Aquino. Bago kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagilang kutob sa balita. Aksyon!